Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Atong sudungon karong buntaga kining makapahingang nga talento sa usa ka Sugbuanon pag-dress up ni ining maanindot nga mga dolls mga kapuso kung giunsa niya kini atong pakisayran karon labi na sa bag-uhay lang napahigayon nga kasaulugan sa nato sa Fiesta Senior og Sinulog sa miaging mga katuigan doon na sabi ko nun siya exhibit sa mga dolls pod nga iyang gisininaan ala Festival Queen. Pakisayran ta kung giunsa ninyang tanan pagbuhat makauban nato karong buntaga si Vey Cochise Babiera. Good morning. Good morning, Sir Nix. Good morning. Daghan kayong salamat. Good morning mga kapuso. Thank you so much for joining us, Vey, or Vey Brown. Mas nailamang kano sa imong social media accounts. Yes, Baby Brown. Nganong nagkahilig man ka o sa unsa mang higayunan ni nga nagka-interest ka ni ining mga dolls pag-dress up nimo sa mga dolls? Murag ganahan gyud ko og mga toys sir sa una pag gyud bata pa ko. Hilig kay ko mo collect og mga kanabitaw sa fast food chains nga mga free toys, kanang mga dolls and all. So kani laging pagbata na to kita tatong movie nga Toy Story. So until naabot gyud siya nga murag maluoy ko makakita og doll nga or mga toys nga kana ipasad lang sa kanabitong sa sawb. Kini pagbuhat nimo og mga outfit sa mga dolls, unsa man ni ka lisod or sayon ra para nimo? Actually, murag sort of ingon ana sir nga may naisayon na ay dili pud sayon kay. Actually kaning pagpaint nako sa katubitong sa Sinulog dolls ni Tito Val San Diego. Kadto pa nako na try og paint. So nangayo ra gyud ko og guidance ni Senior Santo Niño bitaw nga kayahon nako. Unsa man ni kadugay nimo pag dress up sa mga doll, pagbuhat sa mga outfit nanglit sa usa ka dalang? Ila ka adlaw. Butang ta lang as an example kani si Gazini kani. Ano siya sir? Makita ra ba? Pwede po imo i-pick up sir. It took me about sure. It took me about like a month or so. Kay murag kuan jud sad siya, intricate kaayo. Tinuod. Yes. Katong name pag Miss Universe niya nga national costume. Then she won. So kani siya murag naabot jud ko ani og months kay kana laging muhunong, mapahuway, nabalik na sad, gana-gana sa dosay sad ba. Kani siya made out of kuan na ni siya, rapia. Then faux stones, then for my festival team karon nga year. Pero napata ko yun magbuhat basag ko og lain kay kanila gin yellow is the color of the year so mag-yellow sad ta. Deboto sad ka sa Santo Niño, Vey? Yes sir, nasad tay mga pangalian niya sir. Kuan. Kay si Buano biata sa Buanon, di ba? So marag nagdako gyud tang marag night teachings. Nga naagid si Senior Santo Niño sa ato. We learned that di ay nga na biktima di kuno mo og sunog pod. Oo sir, way back 2013. Moto akong mga toys, akong mga dolls, uban, mga gifts sa akong friends, sa akong family kay nasunog sa gyud sir. Katong higayon nga na biktima mo sa sunog o sinatabang pod ani imong hobby aron pag cope up sa kalisod, kaguol kani adto. Oh sir, kato nga time sir, marag devastated jud kay ko sir kay marag more than half of my collection kay na kuan jud siya na burn out. So ako naginahinay pa ko ato og recover kanang collect og lain. Moto kato nga time kay nagsugod naman sa kog eskwela sa college. Kanilaging lisod sa kay tag kahimtang sir so kuan nisud ko og kanang dance troupe para makakuan ko kanang sa scholarship then mao to ni sayo ako nilang Tito Val. Coming from you to cap this off, Vey, unsa ba imong gustong ipaambit i-share nga mensahe sa atong mga viewers karong buntaga? No matter what you do, put it with passion good. Kanang kuan nimo imong self kanang bitong by heart gud imong pagbuhat dili lang kay kanang para sa uban para bitaw na kay auto siya. Just do your thing. Ayaw pag-mind kung unsa i-criticize ka or what. Basta do your thing lang. Bitaw basta then you are never too old to play. So duwa lang. Thank you so much. It was nice talking to you this morning. Thank you so much to sir. Daghang kayong salamat. Thank God you bless. Sir Nico. Yes.